Ang rosaryo o ang santos nga rosaryo naglangkob sa mga misteryo, sa nagkalanglaing misteryo. Doon ay misteryo sa kalipay, misteryo sa kasakit, misteryo sa kahayag, o misteryo sa himaya. Sama sa atong kinabuhi, ang atong kinabuhi usab puno sa mga misteryo. Pero dili lang ang atong kinabuhi ang puno sa misteryo, kundili mismo kitang mga tao misteryo. Kitang mga tao misteryo. Mausab ang atong isig katawo. Usa-usab ka misteryo. Puno sa mga misteryo. Si Gabriel Marcel, usa ka philosopher, miingon siya nga adunay duha ka klase sa paagi sa pagtan-aw nato sa tawo. Una, tan-aw nato ang tao isip usa ka problema. Ikaduha, tan-aw nato ang tao isip misteryo. Sa pagtan-aw nato sa tao, ug ato siyang tan-awon isip usa ka problema. Kung problema adunay solusyon. Pero bisan adunay solusyon, we don't want problems. Dili ta ganahan og problema. Mao nang kung kining tawhana problema sa atong kinabuhi, kung kining tawhana naghatag og problema kanato atong likayan. Atong wad-on sa atong kinabuhi. Ang uban gani papason sa ilahang pananaw kay tungod kay problema kaning tawhana. Pero kung ato siyang tan-awon, diya sa ikaduha nga pagtan-aw nga ang tawo usa ka misteryo, then atong ilhon pag-ayo kung kinsa siya. Atong sabton kung unsa gayud kining tawhana o kung nganong ingon ani ning tawhana. Dili gayud nato siya pagahukman, kundi sabton nato kung kinsa gayud siya. Ug sa unsang paagihan nato siya sabton, ato siyang ila-ilahon pag-ayo, pinaagi sa atong pagpakigsuod, pinaagi sa atong pagsabot, o atong puy-an kung si kinsa siya. To understand mystery, we have to enter into that mystery. Og diya sa Ebanghelyo karon, ang usa ka magtutudlo sa balaod, gidala ni Jesus ngadto ni ining mga butanga. Siya ang pagpangutana nga unsa may ang buhaton aron niyang makabut ang kinabuhing dayon. Gidala sa ni Jesus ni ining mga butanga nga iyang higugmaon ang iyang isig katawo sama sa paghigugma sa iyang kaugalingon. Susihon niya, tan-awon niya ang isig katawo, dili tan-awon sa usa ka problema, kundi dili tan-awon sa usa ka misteryo. Nga kinahanglan sabton, kinahanglan mapuy-an aron sa ingon makabaton kita sa kinabuhing dayon. Gani iya kining gisaysay pinaagi sa sambingay sa usa ka tawo nga gitulis ug adunay tulo ka tawo nga milabay. Una ang pari, una ay kaduha ang Levita, ug ang ikatulo ang Samarianhon. Ug si kinsa man ang mipakita ug maayong pagtagad sa isig katawo mao katong Samarianhon. Munang kung atong tan-awon ang tawo isip usa ka problema, dili ta ganahan sa imong tawo. Di ta ganahan ning tawhana. Ato agining papasok sa tuwang pananaw o dili ta ato sa biyaan, di nato sa papilon sa tuwang kinabuhi, ato siyang likay-likayan, ato siyang pagahukman. Pero kung ato sang tan-awon sa usa ka misteryo, then atong masabtan gayud kung nganong ingon ani ning tawhana, kung nganong kanunay kining nagmaya, nganong kanunay kining nagsubo, nganong kanunay kining nagmalipayon, masabtan nato pinaagi sa tong pagpuyo o sa pagsulod sa maong misteryo sa tawo.
Manang dili kita angay maghukom. Dili kita angay mo judge sa isig katawo hinunua atong sabton, atong higugmaon. Kay mao kini makapasantos kanato. Usa sa mga makapasantos kanato. Atong ilailahon kung kinsa ang atong isig katawo. Aron atong mapuy-an ang makasuguan sa Dios. Ug sa ingon ni ana ato sa mabatunan ang kinabuhing dayon. Sa katapusan sa ebanghelyo iyang giingnan ang mga magtutudlo sa balaod nga nangutana kaniya. Busa lakaw ug buhata ang sama sa iyang gibuhat. Meaning to say, magbuhat kitag maayo ngadto sa tuisig katawo. Magbuhat kitag mga maayo ug mga maayong panigingnan ngadto sa tuisig katawo. Kung para nato problema siya sa tuang pananaw, problema siya sa atong kinabuhi, then atong sulbaron kining maong problema. Ug tan-awon nato pinaagi diha sa misteryo kining tawhana. Mabito nang diya sa Santos nga Rosaryo, sa pag-ampo nato sa mga misteryo, atong gipamalandungan ang kinabuhi ni Hesukristo. Atong gipamalandungan ang iyang kasinatian dinhi sa kalibutan. Ingon ana usab unta ang atong pagkita sa tuisig katawo. Pamalandungan nato siya. Unsa kining klasiha sa tawo nganong ingon ani siya. Aron sa ingon ato siyang matabangan ug atong madala ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Palihog manindog. Mag-ampo kita ngadto sa amahan sa ingon